The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, and for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 12:2, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. 1 Corinthians 2:16 and Philippians 2:5 nagahisgot kini sa absolute truth, the very thinking of our Lord Jesus Christ. Matthew 16:19-21, do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Philippians 2:10-11, that at the name of Jesus, Yeshua, every knee should bow, of those in heaven, and of those on earth, and of those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Amen. Maranatha, even so, come, Lord Jesus. Colossians 3:1-2. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on the earth. Jeremiah 29:11, for I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, but to give you a hope and a future. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi na usab sa atong tagsa kakalag kung napawa kita mga sala na nagapahipi padiha gikini kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, mamahimo lamang kining babag. It becomes a barrier to our study of the Word of God. Busa atong sundon ang mando sa Dios diha sa 1 John 1:9 nga nagatugon kanato, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human imubuhata ka na, ikaw andam lasab. Sa imong pagtuon sa pulong sa Dios kay magadumala naman usab ang bala ang Espiritu Santo kanimo. Kung ikaw may balik sa imong pagkigambitay sa Dios, your fellowship with God. Nawalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang imong giatubang nga isyu, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang paggamit nimo sa imong kabubuton, your free will, aron ikaw makahimos labing may danong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts
16:31. Busa, sa hilom, mag-aandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makaunsaparon kami magapadayon usab sa among pagtuon sa among pulong. Salamat sa kinabuhi nga imo panggilugwayan hangtod ning higayuna. Nagaginhawa pa kami askil pa among panglawasog. Napay kalantip sa among panguna-una kining tanan gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya ug sa imong grasya. We do not deserve sa grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Bisan pa ning kinabuhi, dili kami takos. Panikaw matinumanon magayod sa imong mga saad. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon. Uban ni kami, nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Pinagis pag tudlo ka na mos balang Espiritu Santo sa imong mga kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala nga nagasunod ning atong ministry sa atong mga igsuon diha ni Kristo, our fellow believers. O kaninyong maupay pagsugod, mga bag-o, gi-abi-abi kamong tanan. You are welcome nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Aniya pa kita magadupot nining atong tunanan nga giuluhan og pursuing the divine viewpoint of life. Okay? Padayon kita sa atong sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Now, ang magtutuo nga nahiusa na sa Dios, pinagi sa iyang pagtuo kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas. Faith alone in Christ alone. Maura man kini ang paagi nga gimugna, gipahiluna, giandam sa Dios alang sa atong kaluwasan. Pinagi lamang sa pagtuo sa iyang bugtong anak nga namatay dito sa krus, giula niyang iyang dugo aron sa pagbayad sa atong mga sala. So mao kadto nga nabuhat ni Ginoong Hesukristo ang paglukat sa atong mga sala. Og ang gipangayo ra gyud sa Dios sa tao mao nga iyang tuuhan kadtong gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross na kaluwasan. Kay sa iyang pagdawat pagtuo niya sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross, that is of course tantamount to believing in the saving work of our Lord and Savior Jesus Christ. Ug siya raman ang manluluwas, wa nay lain. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, human mohimo og desisyon sa tao nga mutuo, mudawat siya kang Ginoong Hesukristo nga iyang manluluwas diha-diha. Mahiusa siya sa Dios. He is united with God through his faith in Christ. Nahiusa, nahidugtong na siya kang Ginoong Hesukristo hangtod. Di na ka na matangtang. Okay? O gawas niya na siya gihatagan pagyog katluan og siyam ka mga butang. Gihatagan siya sa Dios.
Nahimo na siyang anak sa Dios, nahimo na siyang sakop sa rianong panimalay sa Dios. Timbrihan na siya sa balang Espiritu Santo. Gipuy-an na siya sa Espiritu Santo diha sa iyang lawas. Na matarong na siya sa atubangan sa Dios. O unsa pa, nataw na siya pag-usab. O siya gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios. Ang Dios gamahan kung mutanaw siya niya ng tawhana, dili na siya hinukman kung dili na matarong na. Gisuluban na siya niya ng pagkamatarong sa Dios. Giisipan siya sa kinabuhing wala na'y katapusan. Ug ang iyangan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Dili na mapanas. Hangtod sa hangtod na kana. And he is eternally secure. Kay dili na siya taga dinhi sa kalibutan, kundi taga langit na siya. Ang tanang mga magtotoo, taga langit na. Na kana sa Philippians 3:20. Mga lungsorano na kita sa langit. So, ang usa ka tawo nga wala pa'y kaluwasan. Gipakasama ni siya o niadtong isgutan sa Biblia nga prodigal son, ang anak nga nawala. Okay? Mao ba na binisayang husto? The prodigal son, ang anak nga nawala. Ana man na sa Lucas kapitulo 15 versikulo 11 ngadto sa 32. Si Jesus naghisgot bahin sa anak na nawala, ining prodigal son. Okay? Mao ni paghulagway sa usa ka tawo nga wala pa'y kaluwasan. Si Jesus mihisgot niini. So nangayo ang maong anak, nangayo sa iyang bahin sa katigayunan. Usa sa 3 ka bahin, 1/3 sa iyang katigayunan. Iyang gipangayo ang iyang bahin nga unsa ba kabilin o sa mga salapik. O tinuod nga naay kalipay sa kahilayan sa kalibutan. Tinuod apan dili mga kanamulungtad na kinikinutuban. Okay? Busa ang maong prodigal son, usa ka layas. Run away son. Tanang mga tao nga wapay kaluwasan gipakasama ni ining maong mga layas. Now, sabi nimo, dinhi sa Amerika, dunay mga 1 milyon ka mga layas. May bawa ka ba? Ang tinuod, ang tanang tao nga mga layas, gikan sa bisag unsang hinungdan, runaways from something. Ang tanang mga unbelievers, mga dili magtotoo, mga layas, gikan sa Dios. Mao na nga, managitugon man na sa Dios sa iyang mga pulong, diya sa Isaias 55 versikulo 8 nag-ingon nga, nga akong mga nauna, dili inyong mga nauna. Ang akong mga paagi, dili inyong mga paagi. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways. Now, diya sa Marcos 8:36, nagaingon ka na diha nga, what doth it profit a man if he gains the whole world, but suffer the loss of his own soul? Kung sa may makuha sa usa ka tawo, kung maangko niyang tibuo kalibutan apan kawad-an siya siyang kinabuhi. Now, kinirabang panultihon o bersikuluha, ikutlo kinini anhing presidente sa Amerika nga si John F. Kennedy. Sa wa pa kini siya pusila sa iyang mamumuno, sa iyang assailant. So, okay.
ang prodigal son, nahurot niya o gasto ang iyang salapi, iyang kabilin. Okay? Wa na'y trabaho, wa na'y gikaon, may voluntaryo na lang siya magtuwa sa mga baboy. O musaw na lang siya kaon dito, kaya wala naman siya kaon. So, nagmahay siya. Nakadesidir na lang siya mupauli sa iyang amahan. Nakaamgo siya nga siya nakasala. Ang Diyos ang atong amahan. Okay? We must repent. Muna yung metanoeo sa Grigong pinulungan. So we must acknowledge our sin because sin, paminaw, sin is never worth the trouble. Dili lalim ang makasala. Way lami ang sala. Nudnod ang sala sa kapildihan. Makanudnod sa kapakyasan. Makanudnod kanato sa kaguliyang o kagubot sa atong kinabuhi. So, like I said, sin is never worth the trouble. Sabta gina. Mabitaw, diya sa Salmo 38:18, kini nagaingon, I confess my iniquity. I am sorry for my sin. Gisugid ko ang akong kalapasan, ug nahasol ako tungod sa akong mga sala. Mao ni pagulagway sa mga unbelievers. Now, ani ay usa ka punto nato nga atong ida o dadon diha kanimo. Nga, well, kini ako ning sinulat mga pipila na gyud ka tuig kini nga ako lang yapong preserve o akong masahon kini. Okay? This has something to do with our title nga nagadala o mga punto sa doktrina. Pursuing the divine viewpoint of life. Now, okay, mao kini ang akong nasuwat nga. Giuluhan ako kini og life is too short. Now, it says, a famous adage says, life is what you make it. That may be true to be a common philosophy to most people to adhere and embrace. But in the divine viewpoint, meaning God's viewpoint, life is more than what you make it. It is completely dependent on God's grace. Now, it must be noted here that every person's life comes from the justice of God, from the love of God, from the sovereign decision of God, from the permissive will of God, and that man does not deserve that life, does not earn that life, and does not work for such life. Why? Because, again, God decided sovereignly to give that life to a person. Thus, it is all by and through the courtesy of the grace of God. Man deserves nothing from God. However, man may philosophize by saying, but it was my parents who brought me to this world. That's true. But if man is asked, who brought his parents and his parents' parents to this world? Well, he may still cling to the shallow belief that it was his predecessors who brought them to this world, overlooking the very fact that it is God who created all members of the human race, starting from man's original parents, Adam and Eve, up to the present generation until the last person in human history. God created all of us after his own image, Genesis 1:26. Image in that particular verse indicates
some pattern upon which man's image is based. Man was created after God's pattern. The pattern of God can be learned by man through the Word of God. The pattern includes sovereignty, justice, righteousness, love, eternal life, omniscience, omnipresence, omnipotence, immutability, and veracity. In short, it is God's perfect essence. In other words, man's existence totally and completely depends on those lists of God's pattern. In short, God's character. However, God did not create man as a robot, that he may simply follow whatever is told for him to do without any freedom of choice on his part. God gives man total and absolute freedom, and that is what we call free will or volition. But with that God-given freedom goes responsibility. So again, man is given by God total freedom, freedom of choice. God actually controls everything we have, except one solitary thing, and that is our free will. God cannot even touch or step on or coerce our free will, because doing so is a gross violation of his perfect character. He respects the decision we make through our use of our volition. But again, whatever decision we ever make, it is only we who are responsible, accountable, and answerable for that decision. It is for this reason that the principle has emerged as man is a product of his own decision. Closely related to this principle is a divine viewpoint truth which states, "What man sows, that shall he reap." Galatians 6:7. That again is God's inerrant word, which is nothing but truth in itself. Life, therefore, is not only what we make it, but it is what God gives us to be used with His will and plan on the forefront. Let this be understood, that God created you for a purpose. God did not just brought you to this world like an animal without a soul, that when it dies it just goes out of existence. In actuality, God created man for fellowship with Him. Every person who is alive right at this very moment possesses a life, human life. That human life was imputed by God to the soul of every member of the human race at the moment of physical birth, which indicates that that person is alive. And since every person has been created by God for fellowship with Him, then that person has to do God's will to be able to have fellowship with God, and that is to accept God's offer of salvation by believing on the Lord Jesus Christ as Savior. God's Word states, "He who believes in the Son has life, and he who doesn't believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him." John 3:36. That is God's design of salvation. Whatever God creates and designs is perfect. And why? Because God is perfect. So, when a person believes in the Lord Jesus Christ as Savior, he right away adjusts to the righteousness of God. Thus, that person is instantly imputed another life. That life is eternal life. Eternal life is imputed to the human spirit of that person at the moment he believes in Christ.
That is the other name for regeneration or being born again. Immediately, and in fact simultaneous with his second birth, he becomes a child of God. John 1:12 and Galatians 3:26. Now, as a child of God, that person who now is called a believer has to study God's Word in order to feed his soul the Word of God. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God, Matthew 4:4 and Deuteronomy 8:3. 2 Peter 3:18 says, "But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ." And since that person is a new believer in Jesus Christ, he is a brephos in Greek, meaning baby believer. A baby before the eyes of God. And a baby needs to drink milk, basic Bible doctrine, for that baby to be able to grow up. From being a baby, he grows up to become an adult, needs solid food to eat. Thus, he needs to study intermediate, then advanced doctrines for him to be able to grow up until he becomes spiritually mature. Hence, it is important for a believer to continue taking in Bible doctrine for his soul to grow up until he matures. The stage in life where he possesses capacity for life, for blessings, for happiness, in short, capacity for life. Capacity for life is the stage in a believer's life where he can experience a life of meaning, purpose, and with definition. Furthermore, it is the stage in a believer's life that he experiences a personal sense of destiny. In short, he turns to be a winner believer. And that's the end of that article nga akong suwat o hinaut nga nakapupo sa bikaw pagtulunan niadto nga gikinahanglan nato ang pagsusi sa atong tagsa-tagsa nga kaugalingon kung nahitunong ba kita, nahiluna ba kita sa grasya sa Dios. Ato ni ipadayon ugma og niya pay pipila ka mga puntos doktrina nga atong dadon diha kanimo og ako kamong dasigon, kamong mga nagasunod ning atong pagtuon sa pulong sa Dios nga please subscribe nining atong evangelistic ministry og atong ipanginaot nga ikaw magmalahotayon sa imong masigihon sa imong pag assimilate the Word of God, which is the only food for our soul. Kaniyong tanan, maayong adlaw og magkita no sa kita ugma, hinaut pa og atong yampo lugwayan pa kita sa Dios og daghang salamat usab sa inyong pagpakiguban o hinaut nga you keep on keeping on sa paggunit gayud sa mga doktrina nga atong magamit sa atong adlaw-adlawng panginabuhi, pursuing the divine viewpoint of life. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa among pakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Nagapasalamat kami o Dios nining grasya nga panahon nga imong gigahin alang sa among pagpahimulos. Agi og pangandam sa among tagsa-tagsa ka kalag mientras aniya pa kami nining ikaduhang bahin sa imong plano nga kami magmakugihon, magmasigihon, magmalahutayon kami sa among
pagtuon sa imong kamatuoran. Walay makatandi sa kabililhon sa imong mga pulong. Dili gayud namo kini ikapuli sa unsa mga kahilayan o unsa mga kalipayon nga kalibutanon, kay kini ang tinuod gayud nga tinubdan sa tinuod ug matuod nga kalipay, kalig-on, kabaskog, kaisog, og pagmaya ingon nga imong mga anak. Salamat ning tanan. Bani kami sa among pagbuwag-buwag. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.